ang Ginoo nagpakita sa atong ebanghelyo karon nga ang tanan gidi ay welcome didto sa kumbira sa langit. Way usa nga balibaran bisan kadtong wa mabilong sa iyang lungsod, iya gyapong i-welcome. Pero ang balibaran niya didto sa pagsulod nga di gyud katilaw sa iyang hikay or sa iyang kumbira kadtong mga tao nga iyang gidapit pero mibalibad. So ang Ginoo mag-agad ra gid na sa atong batasan, kun mo balibad ta niya, iya sa tang balibaran. Kun musanong tas iyang imbitasyon, iya gisad tang tagbaon. Giling nga imong tupad ing nadi ka kusog mo balibad sa Ginoo. Pangutan na ba ing nadi ka di ka tigbalibad? Kada gid nato balibad sa imbitasyon sa Ginoo, iya dayon tang isalikway. Iyam sa ning gisulti sa lain nga bahin ingon siya, kun inyo kong ang kunon dinhi sa yuta, ang kunon sa tamo dinhi dito sa langit, pero inyo kong dili ko ninyo ang kunon dinhi sa yuta, di sa tamo ang kunon dito. Agad-agad na siya nato. Nya kanus-a man ta imbitaron sa Ginoo diha sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Ang gusto gyud Ginoo nga sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi, siya gyoy first priority or first consideration. Sama aning nibalibad, ingon siya, nakapalit kog yuta, ako usang susihon. Unsa may iyang balibad, nakaschedule ko pagsusi sa napalit na kong yuta. Ana, hay may mas importante, ang Ginoo nga mo'y naghatag sa yuta o ang yuta nga hinatag sa Ginoo? Hay may importante ana. Ang naghatag sa yuta, na perting dako ang insulto. Murabag kaning mga batanon karon ba, mangayo og cellphone sa ilang ginikanan, o say moabot nga rispari nya inig kahatag na nato sa cellphone kay gamiton lagi kuno sa ilang pag-eskwela, lingaw na kay sila sa cellphone nga di na gani managad sa naghatag sa cellphone. Kagabantay mo na? Kanabang murag na tuana ka nagtan-aw sige sa gihatag, pero ang naghatag din ani mo hinumduman. Sukong Ginoo ana. Di pa usa dirin balibad ay nakapalit kog 5 kaparisang baka. Ako paning sulayan, dili ko makaadto. Kinsa may naghatag sa baka? Ang Ginoo. Nya imong himuong rason ang baka aron dili ka makatambong sa imbitasyon sa Ginoo, na patay yu ka diha. Ang katapusan ingon siya, bag-o kong gikasal, dili ko makaadto. Okay, maghanimon pa mi. Kinsa may gahatag anang imong bana o imong asawa, kinsa gahimo ana? Biyahe na, biyahe. Basta imbitaro na kas Ginoo, biyahe ng asawa, biyahe ng bana. Ang kuyaw mo ingon sa ko na arabay ipapick up nga slot di sa koron magmisa. Ang saman, okay ra? Karon ra ba gitong alas 6 ipapick up ang slot, mamalit, dako-dako ra ba to? Di lang sa koron mo misa, o niya lang kung alas 12. Okay, dili. Di, oy, bahala na nagdi na ni mo idayon og palit ang slot. Total ang akong gimisahan diri ang tag-iya maginistanan. Ana, ang kuyaw inig-imbitar ni mos Ginoo, palit nag slot karon 100 pesos, si Tio MM nya 500, SBF dag nya naa jud kay
3,000 diha sa imong bulsa. Nya di lang jud ka mo palit kay sus ako ra ba ning ipalit og kuan kana na ang sa mga imong paliton bag-ong sapatos ana di lang sa ako mo palit rog slot Lord ha. Jesus ingon ra bas Father Siano nga dinalian na kay ning palit sa sitiyo kay magsugod nagtrabaho sa mga balay. Di lang sa koron Lord kay ako sa ning ipalit og kuan ani ni ang sapatos or mga unsa pay bag-ong mga gadgets or palit ko nig bugas ana ka grabe naman sa dana pader hastang ipapalit og bugas ihog pag ihatag pagid sa simbahan. Kinsa man day tagiya ng bugas day kinsa tagiyas bugas oo niya nganong ka na may mo siguroon nga ang Ginoo na may nangayo ni mo diri og kana ganing para slot. Mo na nahitabo atong biyuda. Ang biyuda tungod sa iyang dakong gugma sa simbahan ang iyang igpapalit og pagkaon nga matod pagani sa termino ni Hesus ang iyang gisaligan aron mabuhi siya kay mao na lang gito iyang kwarta katong duha ka dako iyag yung gihatag sa simbahan gi-prioritize niya ang simbahan nga unta ang templo dato naman kaayo ang templos Ginoo pero ang biyuda nga perting pobriha nga nisimba dito sa templo iyang gihog ang iyang tanang kwarta nga iyang gisaligan aron ipalit og pagkaon kay para sa biyuda mas importante ang Ginoo nga niimbitar nako karon nga mo offer ko kaysa akong panglawas kaysa akong kinabuhi. Og nalipay kaayo ang Ginoo ato matud pa ni Hesus sa mata sa Ginoo ang labing dakong gikahalad niini karong misaha or niining offering mao kadtong kabos nga biyuda. Kanindot ana. So, lingiyay mong tupad. Na mamalit na lagi ta. Malitag slot. Muna, sa atong unang pagbasa, gi-encourage ta ni San Pablo. Anong iyang sulat nga to sa taga Pilipos. Mao man ni ang kaning sana may kayong pagka-describe ni San Pablo giunsa ni Hesus paghigugma ang sugo sa iyang amahan. Giunsa niya paghigugma matod pa diri angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Hesus nga mao kini. Tanaw ha, mindset. Unsa may mindset ni Hesus? Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Ngano man kinaiya sa Dios kay Dios man siya didto man gid siya langit gapuyo man siya in eternity Ginoo siya apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog wa siya makig-equal sa Ginoo kay ngano man kabubuton man sa Dios Amahan sa Godhead kabubuton man nga siya ipadala din his kalibutan aron mahimong manluluwas niingon diri kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan ang karing mga gipang-imbitar diri kumbiras Ginoo wa mo biya sa ilang kunuhayng naangkon nga dungog or naangkon nga bahandi. Pero si Hesus nga Ginoo gid siya gibiyaan niya ang iyang pagkaginoo. Maka-imagine mo kinsa dinhing asawaha nga anda mo biya siyang bana anytime tasa kamon ay lang nang way bana kamong na ibana ba na bana ra ganina galisod mo biya kinsa dinhing mga banaha nga andam jud mo mobiya sa inyong asawa kung tawgo na mos Ginoo nga mamatay mo karon tasa kamon di ni isa basig padong na sa siya naglagot sa asawa no
maglisod tagbiya oy kana imo ra ganinang pamilya magsige pa yun simba ko padre simba ko ay pero ang Ginoo in eternity kauban na sila gibiyaan niya unya unsa may iyang giilis pagbiya niya sa iyang pagkaginoo tanawa ha natao siya o tana biyaan niya o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon pastilan ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa tanan nga sa iya lang ganing pulong way makabalibad inig-ingon niya sana let there be light dayon let there be sea na adayoy dagat ang pulong sa Ginoo nga labihan kagamhanan may desisyon nga magpakasulugoon gilingi imong tupad ing na sugod karon imo na kong sulugoon ing na sugod karon imo na kong sulugoon ninduta ka no ang mga ginikanan ba moingon sa mga anak dai dong inyo naming sulugoon moingon ding anak ma palit dito Jollibee palit tayo sulugoon naman malabhi niya ni amo mga bulingon alam ba na yung ganito di lang sa karon mo eskwela tagay lang kog budget para computer game tagday ka sulugoon ko ka di ba niya maingon sa dang pare sa may sultis pare sugo ako ninyo pag patukod og balay sa atong mga kabos nga pamilya mo na ako sige jud kog baligya og slot kay ngano man gisugo man ko sobra go na 100 kabuok ang nang-apply nga pader tabangi taw mis among balay ana gisugo man ko di sige jud kog baligya balag baga na kani akong naong ginganlan ako og Father Slaughter sige lang dili naman Father Siano Father Slaughter bisag asa ko mo ato pader mustang slat na to nako pastilan gini akong naong nahimo namang slat tinuon bisag asa ko mo ato hisgutan ginang slat inigpa-picture ali pader picture ta naday mo sulti slat ha slat nako ora naman ikaw ang mo palit ba jud kani sila slat nahimo siyang sulugon natao siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tao ug kanimo ay pinakaimportante nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon kinsa may iyang gisugot hangtod sa kamatayon ang tao gihukman siya sa tao sa authority sa tao nga ilansang siya sa cross mo nang niingon nagmasinugtanon siya hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa cross ang hinimo sa Ginoo mao kita siya'y gahimo nato pero kita mo'y nihukom niya nga ato siyang ilansang sa cross sa dihang nagpaubos siya imbis nga ato siyang sundon ato siyang alagaran ato na noong gilansang sa cross pero nisugot siya mao na tungod kuno ani gitagaan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan pagsaka niya ngadto sa langit ang tanang binuhat sa langit sa yuta o gilawom sa yuta muluhod sa iyang atubangan ug mauna ni ang greatest power of God ang iyang humility gisunod sa din ni Mama Mary humility nahimos Mama Mary Queen of Heaven and Earth ug sundon sa dinato ang pagpaubos mahimo sa tang mga great persons ang ato rong mga leaders na naggubat mga leaders sa nasod karong adlaw murag karon magsugod ang eleksyon sa ang voting dito sa Amerika sige silag dinautay puparihara sa ato din siging dinautay siging sinawayay magampo ta ngakon pinon ako bilib-bilib sa kuaning Amerika kay inigdaog ang napildi mo concede dayon mo why 24
Why 24 hours ay? Mukonsida yun. Bisag sakit, mudawat. Lahi din sa ato. Sa ato. Siging away, inigdaog, di yun mo konsid, ingnon yung gitikas. Ingnon yung gitikas. Nya di yun mo konsid, di yun mo sunod sa nidaog. Supakon yun ang tanang gibuhat or desisyon sa midaog. Ingon ana tagbatasan, wa gyud pagpaubos ba? Magpaubos ta. O kung nahitabo man nga ang nidaog mulansang nato sa cross, ato lang nandawaton. Kay sagdi lang inighuman nila glansang nato, kita man sad mo'y mahimong labing dako sa tanan. Muluhod ra na sa atong tiilan. Muluhod kanang nagpaubos, matod pa ni Jesus ipataas. Matod pa ni mahal nga Birhen Maria sa iyang Magnificat, gipukan niya ang mga gamhanan gikan sa ilang trono o gituboy niya ang mga mapaubsanon. Tanawa din sa atong nasod, bisan sa kalibutan nga sit-up, bisan sa inyong mga silingan, kinsa gyoy sagad mahimong sikat o tahuron sa mga tao. Ang nagsigig pataas kana mga pagarbohon o kining mga mapaubsanon. Kanang tahuron gyud mga tao ba nga bisag namatay na handomon gyapon ang mga gara-garaon kana mga kuan kayo, domineering kayo o kining mga humble unya maalagaron. Kinsa man? Kinsa ang maalagaron, ang mapaubsanon o mapahitason? Ang mapaubsanon. Maugid na'y tahuron sa mga tao, maugid na'y handomon sa mga tao. Sige, moagi na sila kalisod, kasakit o kamatayon, pero at the end, sila gid na mo'y sikat kaayo. Sila gid na mo'y sigihan og handom, og sigihan og sunod. Pero kaning mga buangon, mura ra nagbuwak nga mosidla kadiyot malaos dayon. Mura ra na silag aso nga mo cloud nimo pero mahanaw ra sa dayon. Pero ang mga mapaubsanon sama ni San Vicente Ferrer, sama sa mahal nga Birhen, sama sa mga santos, nangamatay na lang, pila na lang ka generations ang milabay, sila lang yapon maoy atong handomon, atong tahuron o pasidunggan din sa kalibutan. Muna, sa dili pa ta mga matay, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Unsaon nato pagdaig ang Ginoo? Sundo nato ang iyang pagkamapaubsanon, ang iyang pagkamanggihatagon, labaw sa tanan, ang iyang pagantos o pagpakamatay para natong tanan. Atong iyampo, nakita unta dinhing nagsimba karon taga San Vicente Ferrer Parish, Liloan, andam na gyung magpakamatay para sa atong silingan. Andam na mo, dili? Kusga. Okay, klaro. Sige, manindog na ta.